Jo, paita ni Jo, di man sa takapaakan ng chicharon ya. Ikaw ko no, bisag wa tay ngipon, lana iya po na kaunon. Nga, unsaon man na Jo, nga unsa tay bisag piso. Tan-aw na to ko ba ni? Ikaw ko no, unsa may pamaagi ko nga makakaon ta ni? Ay sa, kabalo na ko Jo. Ay, unsa man ako Basi kabuang na po na ha? Ay dili kabuang ang tirada ni, pangarta. Siguraduhan na, kabisig pa priso ta na. Di lagi tara na ta. Kana, tama ng pormaha Jo, ingana kung gusto. Yatis, unsa man ni gitara ni mga ula man ni kwerdas? Ay gipananggalan mangguna-kuna para di ta mangyabag. Ay, sabagay yabag man kudaan nya. Unsa kita diri ah? Ay, anyo? Ikaw, buta ka, pero hard mo gitara. Ako, amang. Pero ako mo kanta ha? Ayan, nakikita na, pero paisa na, tara. Tara na. Ya, way pa ninadaro niya. Gutuman. Paabot na nato kay basig na po dito mga hagit sa basketball. Sabi dia, pildi mo kita. Takataka ang shot. Banga kay ka. Aw, nalapas lang pero street kayo to. Ah, di na ko makidula yung basketball yaw. Banga kay ka. Pero nasunod to, daog ta. Nya problema, nasulod ba? Ah, wala. Mo nang pildi gyud ganit punta to. O hindi na ako magdula si Mano. Banga kay ka. Uy boss, unsa tuyo na to? Unsa to nimo? Kolektor be, kita ka nadala mi gitara. Asa makagtanaw bus? Aw ako, pahinsa kay dong kay buta ko. Aw, sorry boss, buta man ka boss. Pasensya kay boss. Ya, nga nabuta mo na siya. Ha? Unsa na yung niya? Ay boss, kana kong kauban boss, amang na. Sus, naam dinhi apan duha di ay. Mao gani boss no nga manglimos mi sa inyo ha para makakaon mi. Sige kay urag luoy man kay mga naong. Kantahe daw mi be. Kung nga yung kanta, kana makatagbig da kong karta. Okoy, kana ta tinog. Kanta na ta. 1, 2, 3. Datis tuy mo di mo nakatuhan na amang na tuy. Buwino. Ah, ngayo mo dag sinsiyo. Oy boss, hatag na boss kay luoy kay mi boss oh. Oh, dara bus no. Ay boss, di ba mo dawat og coins? Oh, mga pilian pa yung kaayo oh. Ikaw boss, kay duha bang guni boss nga lahi pa may gulian ba? Pagi amin na be. Oh, Oy, kini 1,000. Datis kabulay siya na eskalibo na tuy. Asa naman ko si Jikoy, oy. Ay pura. Uy koy. Dali na kay mag-deliver patag tubig. Uy Pabs, kadali lang padung na me. yatis amin nagbutag amang. Kita na po yung ilad ya.